Giangko ni Vice President Sara Duterte nga wala na sila naglaom nga buhian sa International Criminal Court ang iyang amahan nga si kanhi Pangulong Rodrigo Duterte. Sa usa ka pahayag sa Vice Presidente sa The Hague, Netherlands, giangko niya nga gidawat na nila ang desisyon kalabot sa pagkumpirma sa ICC sa kaso sa iyang amahan ug ipasang-at kini alang sa pagtaral. Apan padayong nang hinaot ang bise nga mapauli sa Pilipinas ang amahan ug adlaw-adlaw lakip kini sa ilang mga pag-ampo. Hinuon na naamatod pa sa maayong panglawas ang kanhing Pangulo ug gisugyot sa Vice Presidente ngadto sa amahan nga mag-physiotherapy puli sa kinahanglang ehersisyo matag adlaw. Padayon sabang pagpasalamat ni VP Sara sa katawhang Pilipino alang sa ilang pamilya, ilabi na sa kanhing Pangulo. Kay numdumang gikumpirma sa ICC Pre-Trial Chamber ang kasong Crimes Against Humanity batok sa kanhing Pangulo. Gimugna na sab ang mga mulangkob sa trial chamber nga mugunit sa iyang kaso ug nakatakdang ipahigayon og status conference sa Mayo 27.